Tanduy silik barkada nga ligon, maginom tabay sa fishport sa nagatanaw ng dagat. Kasadya kaayo magsayaw taog magtagay. Ako si Jeff, maginom tabay. Kauban ko si Mad, Cleo ug Apyot. Alas 8 sa gabi, nagsugod na kami sa kalipay. Tanduay selekta nga among giinom, dili kini mahal kaayo, sakto kaayo alang sa among barkada. Tanduay select nag-uban sa among pagtagay, ug sayaw sa TikTok nalingaw kaayo kami. Kasadya kaayo, tanduay select lami kaayo makahubog man pero okay ra. Sa fishport sa nagatanaw namo ng dagat, nga tinaw kaayo na mahamon taong di kinilaw. Sino ba ugela ni alato? Tanduay select nagsayaw kami sa TikTok, nagmalipayong kami. Tanduay select naghimo sa among paglingon, mas lingon pa. Barkada kami nga ligon kaayo at tuning padayonon. Pagkabuntag na nagligo kami sa pantalan, nindot kaayo ang tanaw, dagat nga malinaw kaayo. Padayon pa ang kalipay, padayon usab kami sa pagtagay. Tanduay select gyud among kanunay nga inumbay. Gihikay namo ng isda gikan sa dagat, gihimo namong kinilaw ug sinug bangahad. Latong alami kaayo iasahan sa atong lamesa. Tanduay select kauban, perpekto kaayo ang saya. Tanduay select lami kaayo makahubog man pero okay ra. Sa fishport sa nagatanaw namo ng dagat, nga tinaw kaayo na mahamon taog di kinilaw. Sinug ba ugel aming alato? Tanduay select nagsayaw kami sa TikTok, nagmalipayong kami. Tanduay select naghimo sa among paglingon, mas ligon pa. Barkada kami nga ligon kaayo at tuning padayonon. Kung adunay kalipay o panahon nga lisod, tanduay select kauban makayaratanan. Mga higala nga tinuod dili gyud mabalhin among pagligon hangtod sa katapusan. Tanduay select lami kaayo makahubog man pero okay ra. Sa fishport sa nagatanaw namo ng dagat, nga tinaw kaayo na mahamon taog di kinilaw. Sinug ba ugela ni alato? Tanduay select nagsayaw kami sa TikTok, nagmalipayong kami. Tanduay select naghimo sa among paghion, mas ligon pa. Barkada kami nga ligong kaayo at tuning padayonon. Tanduay select Mad, Cleo ug Apyot. Tanduay select ang among kasama sa tanan nga kalipay. Nagsayaw ug naginom kami hangtod sa kaugmaon. Barkada nga ligon. Tanduay select padayon lang tabay. Among tambag kanunay nga hinumdumi bay, inumog responsable, siguruha nga luwas ka ug ang himong mga higala. Kung baga drink moderately, kung adunay kalipay o panahon nga lisod. Tanduay select kauban makayara ang tanan. Tanduay select padayon lang tabay.